Hoy, may adlaw nyo diha mga kahalano, gimingaw jud ko yung mga kahalano eh. Dugay jud ko wala ka video-video ba, unya karon kay nanay lagi nako nga kanang tambok siya. Nya karon kay hilig ba ko kog luto, hilig kag luto. Ko hilig mo kog luto ano man din siya. Ganahan ko mag-diet ba pero wala man kay kanang idea unsa akong lutoon. Iko, unsa may mga food mo ganahan nga lutoon day? Unsa man utanon kanang mga kuan siya. Ini kind lang kay pas ako mag-diet ko. Okay, way problema na. Mo to nga nagluto ko. Nya akong gi-videohan. Nya ako ning i-share niya. So, tara kana na daw magluto karon. First time na akong buhaton sa akong kinabuhi nga magluto ko nga akong videohan. Okay? So, pamahala na. Pamahala na ako. Okay, tara magluto ta. 1, 2, 3.